Gipaagi sa lihok protesta ang kasagbuyo sa kababayan ang miyembro sa progresibong pundok ngadto sa gobyerno. Gitunong nila kini atol sa pagsaulog sa International Women's Day kagahapon March 8. Sa Carbon Public Market, nagpundok ang mga sakop sa Gabriela, Cebu ug mga kababayan ang miyembro sa Anak Pawis. Gipanawagan nila ang hingpit nga pagtangtang sa value-added tax nga maoy nakasamot pagpalisod sa kinabuhi sa yanong mga tao. Ilabi na ning nagpadayon karong gubat sa Middle East nga nakaapekto usab sa pagsaka sa produktong petrolyo. Gihisgutan usab nila ang uban pang mga dagkong isyu sa nasod sama sa korupsyon ug ang mga lokal nga isyu sama sa pag-privatize sa mga public services ug public spaces nga nakahatag og hulga sa merkado publiko sama na lang sa carbon public market. Sa samang oras kagahapon, may pahigayon usab og lihok protesta sa Danpulon ang mga babayeng kababatan-unan nga sakop sa Safe Spaces Movement. Gipalanog nila ang higpit nga pagpatuman sa bawal bastos law, lakip na ang dagkong mga isyu karon sa nasod sama sa mga OFW nga natanggong karon sa gubat sa Middle East. Ang pag-fight back jud sa sistemang patriarkiya o kapitalista na jud mi sa keystone, the heart of the system itself. And so, in this event, nag-seek mi accountability and justisya, especially dito karon sa gera, kay ang mga OFW na to, wala pa jud kabalik, wala pa ka-repatriate, nga karon nanawagan mi sa itong gobyerno nga ipabalik sila safely and carefully.